citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Davao City Water District, gipanigurong luwas ang supply sa tubig luyo sa chemical spill sa Barangay Suwawan. LTO-12, nagwarning sa publiko batok mangingilad gamit ang ilang opisina. Sa detalye sa atong mga balita, gipaniguro sa Davao City Water District nga dili maapektuhan ang supply sa tubig sa syudad sa nahitabong chemical spill sa Suwawan River gikan sa nahagbong nga tanker truck nga puno og chemical nga peligroso sa panglawas sa mga tao. Sumala sa DCWD, lahi ang tinubdan sa tubig nga ilang ginasupply sa mga konsumanteng Davao-Wenyo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikumpirma ni Giovanna Duhay Lungsod, ang spokesperson sa Davao City Water District, nga walay angay kabalakan sa pagdagayday sa peligrosong kemikal ngadto sa Suwawan River gikan sa nahulog nga tanker truck sa Suwawan Marilog District, Davao City. Matud ni Duhay Lungsod, di kalidad gihapon ang supply sa tubig sa syudad ug dili sa Davao River ang source sa ilang ginasupply sa mga konsumante. The chemical spillage kasi went to Davao River, and Davao River is not among our sources. Ang atoang source sa pagkakaroon are 99% groundwater, which are far from Davao River. And at the same time, naamantay surface water source, but it is in Malagos area. So with that, wala siya possible risk to directly to our water supply. Gila umang moabot usab ang panahon nga konsiderang mamahimong tinubdan ang surface water sa Davao River nga source sa water supply sa syudad. Actually, the Davao River was among the surface water sources na gi-consider nato for the bulk water supply project. Kay namang gud na classification ang mga sapa in terms of quality, and that classification determines kung pwede ba siya for water supply. When you say class A and B, pwede siya gamiton for water supply provision, but class B would need katong intervention, murag moagi sa siya og treatment. Now, the upstream portion sa Davao River is actually classified as Class B. Pwede siya ma-develop, granting na naay treatment. Definitely, ang kaning sa lower stream sa Davao River, dili gyud siya kay murag lesser gyud ang iyahang water quality. Kagahapon, daling nagpagawas og anunsyo ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa nahitabong chemical spill sa Suwawan River human mahagbong sa pangpangangusa ka tanker truck nga kargado og caustic soda kon sodium hydroxide nga usa ka chemical nga common nga ginagamit para sa acid-base titration. O gidid-an una ang mga Davaoenyo sa bisan unsa aktibidad sa Davao River sama sa pagkaligo ug pagpangisda. Gipasalig hinuon sa DCWD sa mga consumers nga walay angay ikabalakas ang litluwas nga imnon o gamiton ang ilang supply sa tubig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Nagpasidaan ang Land Transportation Office kon LTO Region 12 sa publiko nga magbantay batok sa mga oportunista nga ginadala ang pangalan sa ilang opisina aron makapangilkil og kwarta. Ning bag-o lang nasakpan sa LTO 12 nga adunay ipahigayong training, matud pa ang LTO mahitungod sa driving nga wala sila makahibalo. Ani ang report ni Regiland Yama. Sa kalisod sa panahon karon, naghitak ang mangingilad ug daghan na usab ang nabiktima. Kini ang hinungdan nga nagpagawas og opisyal nga pamahayag ang Land Transportation Office o LTO Region 12 pinaagi silang Facebook page nga mag-amping ang publiko og ilhon pag-ayo ang ilang katransaksyon aron dili mabiktima sa mga mangingilad nga migamit sa ilang pangalan o nagpakaron ingnon nga membro sa ilang buhatan.
Sumala ni LTO 12 Regional Director Macario Gonzaga, walay gipadala ang LTO og representante aron maghimo og training o unsa mang klaseng pagbansay kaysa LTO lang ginahimo ang seminar, training ug ubang matang sa aktibidad. Gipaklaro ni Gonzaga nga libre og wala sila nagasulisit o nagapangayo og bayad kung magapahigayon ang Drivers Education Center og free theoretical driving course. Gusto na natin ipaklaro nga ang LTO Region 12 Regional Office ang atong DEC, gitawag na ito Drivers Education Center na nagkakandak o free fully trained theoretical driving course. From time to time, wala na nagapangayo o bayad o nagasulisit, no? So kung kinsa man ang mga nagasulisit, mga bogus na, kung pwede, isumbong na to sa pinaka doon na opisina sa kapulisan, no? Kung pwede. Unya, magpasalamat din niya sa LTO kung doon ay mga concerned citizen na makatabang sa mo, nga madakpan ng mga tao nga mga nagagamit sa itong pangalan unya na pangbiktima sa atong mga drivers applicant. So, gusto na po, wala na nagasugo ang atong buhatan sa LTO Region 12, wala nagasulisit o nagahangyo o mga donasyon or nagasulisit in terms of free theoretical driving course. Bisan pa man wala pay reklamo sa aktibidad sa usa ka grupo nga nagpahigayon sa training, andam kining muhatag og katin-awan sa isyu kay nakaabot na sa ilang buhatan ang aktibidad. So far, no, wala ko mang grupo, wala yung nakaabot sa itong buhatan dahil reklamo na biktima sa maong modus. But kung nakaman, mga biktima, open sila mga ito sa itong buhatan para makatandak sa investigation, no? O niya, kung tinuod na biktima sila, ato sila sa mga para matabangan na mo sila kung makatabang po sila sa mga. Ang tanang ahensya sa gobyerno adunay gigahin nga pondo alang sa ilang training, seminar ug uban pang aktibidad nga dunay kalambigitan sa ilang ahensya ug wala ni bisan kinsa nga pwede mo representar kanila, gawas lang kung dunay koordinasyon sa ubang ahensya sa gobyerno. Tungod sa panghitabo, nanawagan ang LTO Region 12 sa publiko nga dunay katuyuan sa LTO nga mobisita lang sa ilang buhatan. Og labaw sa tanan, ilhon pag-ayo ang tawo o grupo nga moduol una pa man mohatag og kwarta og mopirma og mga papeles aron dili kita mailad. Regional Yaman Newsline Philippines, Province of South Cotabato. Stay safe. Gatusan ka mga learners sa Alternative Learning System KUNAL sa Panabo City ang mipaso atol sa ilang graduation ug moving up ceremony. Sila ang unang batch sa AL sa Panabo nga migraduar nga nadilatar tungod sa pandemya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Natubag na gyud ang pangandoy sa 791 ka mga learners sa Alternative Learning System KUNALS sa Department of Education dihang mipaso sila atol sa ALS graduation and moving up ceremony kagahapon Agosto 2. Natapos sa mga learners ang elementary ug junior high school levels. Gikalipay kini sa mga graduates, sanglid makapadayon na sila sa sunod nga level sa ilang pagtuon. Makita sa pictures nga face-to-face nga gipahigayon ang graduation sa mga learners. Mipaso sila suot ang ilang toga, kuyog ang ilang escort. Kini ang unang graduation and moving up ceremony sa ALS sa Panabo City tungod sa kapindua ka tuig nga pandemya. Ang ALS usa ka programa ilawom sa Department of Education alang sa mga wala nakatapos sa ilang pag-eskwela o mga out-of-school youth and adult kon OSYA. Sa mensahe nga gipaabot ni Education Program Supervisor Jaime Carlom, malipayon siya nga milahutay ug wala nagpadala sa ilang kaluya ang mga learners sa ALS taliwala sa nasinating pandemya. Gidahig usab niya ang kaisog sa mga learners tungod ni human gyud sila sa elementary ug junior high school education. Nang hinaot si Carlom nga unta mapadayon paghihapon nila ang ilang mga damgo nga makahuman sa pag-eskwela hangtod sa kolehiyo sa ilang mga gusto nga kurso alang sa ilang maayong kaugmaon. Nagpasalamat usab siya sa kanunayng suporta sa lokal nga gobyerno sa Panabo City ug sa tanang stakeholders. Sa mensahe ni Panabo City Mayor Jose Relampagos, gisay sa iniini nga importante alang kaniya ang paghatod og lessons sa mga learners. Plano sab ni Mayor Relampagos nga iapil ang suporta sa mga miyembro sa 9th City Council. Gidasig sa mayor ang mga ALS teachers nga edukar gyud pag-ayo ang mga estudyante ug plano niyang dungagan ang sweldo sa mga magtutudlo.
Nakumpleto na sa mga graduates ug completers ang basic requirements nga gihatag sa Bureau of Alternative Education kun bae apil na usab ang pagpaningkamot sa mga magtutudlo sa ALS nga matanyag sa mga learners ang angay nilang matun-an. Ang mga ALS learners ang nagpamatuod nga dili babag ang kalisod hilabi na sa pinansyal aron makapadayon sa pagkaabot sa ilang mga tinguha sa pagpauswag o pagpalambo sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon ingon man kinabuhi. Ang graduation and moving up ceremony class of 2021 gitambungan sa uban pang opisyal sa LGU Panabo City, mga opisyal sa DepEd, stakeholders ug mga barangay officials nga natigayon sa Panabo City Gymnasium. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gihatagan og mga bag-ong gamit sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province ang Bureau of Fire Protection sa lungsod nga usa ka fire truck o rescue vehicle nga dakong gamit panahon sa emerhensiya. Ani ang report ni Regiland Yama. Mahinungdanon ang natunol sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province nga bag-ong rescue vehicle o fire truck ngadto sa Alabel Municipal Fire Station gahapon sa buntag, Agosto 2, tuig 2022. Sanglit, nakaangko na sa una nilang 4x4 pick-up o rescue vehicle ang Alabel BFP nga dakong tabang sa pagresponde panahon sa emergency. Mismong si Municipal Mayor Vic Paul Salarda, kauban si Vice Mayor Linty John Salway Jr. ang mi-turnover sa susi sa sakyanan ngadto kang Senior Inspector Eugene Mangilaya ang Fire Marshal sa Alabel. Sa mensahe ni Mayor Salarda, nagpasalamat siya sa mga personahe sa Alabel Fire Station tungod sa ilang kakugi o dedikasyon sa pagtrabaho. Gidayeg usab sa mayor ang ilang pagtabang sa katawhan panahon nga adunay mga kalamidad o gipasidunggan ang ilang panaghiusa diin daghang mga accomplishment o recognition ang nadawat o nakabot ang ilang istasyon. Si Reverend Father Reggie Piñol ang mibinisyon sa duha ka bag-ong sakyanan sa mga gobyerno. Naglaom ang gobyerno sa Alabel nga pinaagi sa mga bag-ong asset mas serbisyuhan gyud og sakto og matinud-anon ang katawhan sa lungsod pinaagi sa paspas nga pagresponde sa mga katalagman hilabi na sa panahon nga dunay mahitabong sunog ug uban pang kalamidad. Regiland Yaman, Newsline Philippines, Province of Sarangani. Stay safe. At tangi! Peak hour augmentation bus service, libreng sakay, gilusan sa Office of the Vice President sa piling lugar sa Pilipinas. O mga nasunugang pamilya sa Dapitan City, gidunulan na og hinabang. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus.
Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: And now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Dungan nga gilusad sa Office of the Vice President Sara Duterte Carpio kauban ang Department of Transportation ng Peak Hours Augmentation Bus Service kon P-Hubs libreng sakay sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Mismo si Vice President Sara Duterte Carpio ang nag-initiate sa implementasyon sa libreng sakay sa paglaom nga matabangan ang mga Pinoy sa ilang gastos sa pasahe. Ang simultaneous launching gihimo sa Metro Manila sa Luzon, Cebu, Lapu-Lapu, Mandawi ug Bacolod City sa Visayas ug sa Davao City sa Mindanao. Sumala sa Vice Presidente ang duha ka bus magserbisyo sa Metro Manila, usa sa Davao, Cebu ug Bacolod. Ang mga bus adunay libreng Wi-Fi connection. Nagtuo si Duterte Carpio nga sinugdanan pa lang kini alang sa umaabot nga proyekto sa pakigtambayayong sa mga pribadong sektor. Sa Metro Manila, magsugod ang pick-up ug mga pasahero sa alas 4 sa kaadlawon hangtod alas 10 sa buntag ug alas 7 hangtod alas 10 sa gabi gikan sa adlawng Lunes hangtod Sabado nga mosunod sa rota sa bus sa EDSA. Sa Mandawi City, magsugod ang pagsakay og pasahero gikan sa Hagupyaw sa alas 7 hangtod alas 10 sa buntag ug alas 7 hangtod alas 10 sa gabi sa adlawng Lunes ug Martes. Sa Cebu City, magsugod gikan alas 6 hangtod alas 9 sa buntag ug alas 4 hangtod alas 8 sa gabi nga dunay rota gikan sa SMC side padulong sa IT Park. Sa Lapu-Lapu City, mo shuttle kini gikan alas 6 hangtod alas 9 sa butag ug alas 4 hangtod alas 7 sa gabi sa adlawng Biyernes ug Sabado gikan sa Mactan Economic Processing Zone 1. Point-to-point stop ang biyahe sa libreng sakay sa bus sa Bacolod City gikan alas 6 hangtod alas 10 sa buntag ug alas 4 hangtod alas 8 sa gabi gawas lang sa adlawng Sabado. Samtang sa Davao City, ang serbisyohang lugar mao ang Lasang, Turil ug Kalinan nga adunay nakatiganang pick-up stations nga magsugod sa alas 6 hangtod alas 9 sa buntag ug alas 5 hangtod alas 8 sa gabi matag adlawng Lunes ug Martes para sa Lasang area nga pasahero ug adlawng Miyerkules ug Huwebes alang sa mga residente sa Turil ug adlawng Biyernes ug Sabado para sa mga pasahero padulong sa Kalinan. Iimplementar sa libreng sakay sa bus ang no face mask, no ride policy. Ginaatangan na sa mga residente sa Cotabato Province ang ilang tinuig nga selebrasyon nga Timpopo Festival nga Eat All You Can nga mga prutas nga highlight sa aktibidad nga ginadayo usab sa mga turista. Ani ang report ni Marvin Revilla. Excited ang mga katawan dinhi sa Kidapawan City kay nagsugod na ang 2022 Timpopo Festival ug usa sa mga ginahulat sa mga katawhan ang Fruit Eat All You Can. Ang Fruit Eat All You Can usa sa mga highlights nga event sa umaabot nga pagsaulog sa adlaw sa kapistahan sa Kidapawan City o kon ginatawag nga Timpopo Festival. Daghan na og namalit daan og tickets aron mo salmot sa selebrasyon. Usa na nila si Jerome nga nagpalit na daan og tickets aron dili siya mahutdan. Kay matod pa niini kaniadtong milabayng mga tuig naulahi kini og gani gibutyag niini nga dili na presko ang iyang nakaon nga mga prutas sa Eat All You Can.
Sa kantidad nga 150 pesos, pwede na nimong kaunon ang tanang klaseng prutas nga naglaray sulod sa mga tindahan nga misalmot. Kung diin, ana kini nahimutang duol sa Kidapawan City Hall. For me, very excited it is because 13 days na to ma-experience again ang Eat All You Can this year, and good thing na daan na po yung mga tao na makakaon sa atong fruits from Kidapawan City. Samtang si Neresa, excited kini og dako ang panglantaw niini nga dayuhon kini sa turista sa nagkalain-laing lugar. And excited ko na mabalaan nila kung unsa ka lamian ang mga fruit variants diri sa Kidapawan, o also maka-add po siya sa kanang economic activities. Ang Kidapawan City, usa sa mga syudad sa Mindanao kung diin makita ang daghang klaseng prutas kay ang klima og klase sa yuta haom sa mga prutas. Ang kaabunda sa prutas nahimong inspirasyon sa lokal nga panggamhanan maong natukod ang Timpupo Festival. Kalipay usab sa mga mag-uuma og prutas nga tapukan ang ilahang mga abot. Matod ni Marisa T. Aton, ang city agriculturist, kumplito ang laray sa prutas karong tuiga, gikan sa lansones, rambutan, ug mangustin ug durian, marang, singkamas ug uban pa. Sa technical working group, ang Office of the City Agriculturist ang in charge sa pag-consolidate sa mga fruits nga atong iserve sa Eat All You Can. So gitap na to ang ato ang Kidapawan City Fruit Growers nga mo-supply sa ato og prutas. Ang city government na pud ang quality before siya i-display sa ato ang City Plaza. 13 ka adlaw ipahigayon ang Fruits Eat All You Can. O gikinahanglan nga doon na kay tickets kay 200 lang katawo ang pwedeng makasulod kada adlaw. Sugod sa August 6 hangtod August 18, 2022. 13 days. Then, ang volume lang man pud niya, sir, nga ato ang isupply is 1,200 per day. Dili ra pud siya kaayo dako. Kay good for 200 persons lang pud ato ang i-preparahan per day. Sa pagpahigayon og Fruit Eat All You Can sa Kidapawan City, apektado ba kaha ang mga regular fruit vendors? Sa mo, sir, sukan-sukan nag-ano sila o nag-conduct sila ka ng ipulikan nila. Okay naman po dili sa mga kay naman yun termin po nagapalit kay mga tourist. Hapit man gihapon mamalit. Gisugdan ang Fruit Eat All You Can ni atong 2018 ug karong tuiga ang ikaduhang selebrasyon tungod kay naapektuhan ang kasumaran tungod sa pandemya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gipangdunula na og hinabang sa lokal nga gobyerno sa Dapitan City kagahapon Agosto 2, 2022 ang upat ka mga pamilyang nasunugan sa Purok Talisay, Barangay Canlocani. Gidawat sa mga apektadong pamilyang ayudang bugas, groceries ug cash assistance pinagi sa City Social Welfare and Development Office. Nagipasalamatan og dako sa mga biktima. Kahinumduman nga alas 12:20 sa udto niadtong Domingo, Hulyo 31, 2022, dihang nahitabo ang sunog. Ang mga apektadong residente mao ang pamilya nila Carlin Aninyon, Rolito Pateño, Ernie Aninyon ug Natalio Elumba. Sumala sa mga nakakita, nagsugod ang kalayo sa balay sa pamilyang Pateño atol nga wala sila sa ilang Pinoy-ana ni adtong tungura. Unang miresponde sa lugar ang mga bombero sa Tagilon Substation, dayon gisundan sa Dapitan Fire Station. Mitabang saab sa pagpalong sa kalayo ang mga residente. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection Dapitan, mukabat sa 720,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala pa matino ang sinugdanan sa kalayo sanglit, mas gipalauman pa sa BFP ang ilang investigasyon. Siyampa ka mga barangay sa probinsya sa Davao de Oro ang gideklara sa Regional Oversight Committee nga cleared na sa illegal nga droga. Nanguna sa deklarasyon ang chairperson sa Regional Oversight Committee Barangay Drug Clearing nga si PDEA 11 Director Eileen Lovitos nga giprepresenta ni Levi Valmoria, ang Assistant Regional Director o mga miyembro sa committee. Sila ang nag-validate sa mga dokumento nga gisumiti sa siyam ka mga barangays nga aplikante gilangkuban sa Tagugpo sa lungsod sa Pantukan, Barangay Dumlan, Kinuban, Lumatab, Mainit, Masara, New Leyte, Pangi ug Panuraon sa lungsod sa Mako. Nakumbinsi ang mga miyembro sa committee sa mga dokumento mao nga ilang gideklara nga cleared sa illegal nga droga ang naisbutang mga barangay.
naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!